Mayong adlaw inyong tanan mga ka-dear friends, kumusta? Kininaw sabi niyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Nasa tayo laing istorya nga itong idalit kaninyo. Sa itong mga kaigsunan diha nga karon pa nakabalik og paminaw, well, makasabot masugita no nga tungod sa mga kakulian nga di kapungan, tungod sa mga kalamidad nga niabot kanato. And again, muna giningon nga laban lang. So karong adlaw adto na tay istorya nga pinada sa tuang usa sa tuang YouTube subscribers nga gipanganlan na nato og love. And of course, karong adlaw dili kay istorya lang niya nga tuasan nga masayran kundi ang tinud-anay nga meaning sa titulo sa iyahang suwat diri kanato. Well, there are two ways to pronounce it. It's either agape or agape, ang goddess of love. Meaning to say, agape love or agape love, or it's more on agape. It is something unconditional. Kanang wa ka maghuwat og something in return. But to the highest level nga klase sa guma. Well, I don't know kung mao ba ni iyang ipasabot siyang suwat kay wala pa man nato mabasa. Ato nang basahon ni suwat karon taod pero sa dili pa ay mo kalimot sa pag-subscribe sa ato ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Ug daghang salamat sa inyong tanan sa inyong pagsuporta kay over 100k na ta. And next time doon na tayo dili silver button nga itong i-display diha or who knows sa inyo sa mga tabang ma-upgrade na nato. Kita mo sa to ang mga gigamit nga ekipo. Simpleng-simple lang. Tungod kay ang atong gipadangat sa dili lang ang ato ang mga aesthetics kundi ang mga istorya nga makahatag og kalingawan, pagtulunan ug inspirasyon kanato. Sa mga nangita sa daan nga istorya sa ato ang YouTube channel, makaplagan sa na ninyo sa katabi with Ate Gems. I-subscribe and click the notification button. And I'm sure naghuwat sa mo sa istorya sa last niya nga episode katong about ni Ruby Rose kung saan hitabo ato niya sa katong anak sa usa sa atong sender nga nagadayon mo sila or wala. Muna itong may bawaan usab. So atangin na ninyo sa to ang katabi with Ate Gems nga channel. So dito maglangay ug aniya na ang istorya ni Love dili lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh Dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mo, pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo, ginaot pa nga mabasa nimo ang akong suwat tampo ug pasensyahin na lang pud kay di gyud ko kamao mo suwat. Ikaw nalay bahala nga mo edit sa tong istorya para maayo og dili libog paminawon sa imuhang mga followers, sa imuhang mga subscribers. Tawagan lang ko sa pangan nga Love. Sa Cebu gyud mi natawo kaming tulo sa akong managigsuon og 4 years old pa lang ko niadto diyang namatay ang akong papa unya wa na'y makabantay namo kay nagtrabaho naman ang akong mama. Naka-decide si mama nga ipadala mi sa Leyte, sa lugar sa mong lola o lolo para mo'y mobantay namo nga managigsuon. Si mama nagpabilin sa Cebu para manrabaho unya magpadadanan lang siya namo og kwarta. Wala mi nagkalisod kay naman po'y gamay nga tindahan sila si lolo og lola. Bata pa manggug ko niadto, wa ko kibaw unsay lisod ug unsay hayahay. Para nako, basta makakaon lang, okay na mi. Typical nga province life ang among kahimtang, among pamahaw kay pandesal o parisan lang og sikwate sa mga bata unya kape sa mga tiguang. Sa paniud to, anak pamimukaon og kanon parisan sa mga pirming sudan nga buwad. Unya panihapon mao lang gyapon. Kanon og buwad usahay ginamos kay mao may madali-dali sa probinsya.
Nabantayan pud nako ang tindahan ni lolo ug lola nga magsikahurot unya masudlan lang balik kung magpadana og kwarta si mama. Kada makapadala ang ako mama diha ra pud mi makatilaw og lami-lami sama sa karni ug uban pa. Pero nagi time nga bisan og magpada si mama nga bago pa di gyapon mi makakaon og lami kay ang kwarta ikompra ni lola para sa iyahang tindahan. Para nako okay ra gyud ang among kahimtang kay kontento ra mi sa simpleng kinabuhi. Pero sa kadlaw niya na nitawag ang akong mama. Love, ingnay mo lolo ug lola nga mangandam kay naida kong bagyo nga nagsingabot diha, maigo ra ba diha sa Leyte? Ha, mao ba ma? O sa may pangan sa maong bagyo? Pangutan ko pa. Yolanda, super typhoon. Maom ko na, kusog kuno kay na kayo mo na mangandam gyud mo. Tubag pa sa akong mama, Papa Joe. Nagturo po siguro sila si lolo ug lola nga di mo kusog ang bagyo pero sayo pa nga mong pagtuo. Kay pag landfall sa bagyong Yolanda, puwerteng kusuga. Kusog na kayo ang hangin pero wag yapon mi ni evacuate. Diha na mi namalhin nga grabe na kayo ang kadaot kaya naguba na ang among balay. Ni-evacuate mi sa balay sa mong igagaw bisan naguba po ng ilang balay pero mas maayo ang ilaha kay napamay gamay nga masilungan. Ang amua, wa na gyud. Pagkahuman sa Baguio, grabe ang kadaot nga gihatag pero mas may na lang kay safe rami kumpara sa uban nga nawad-an gyud og mga kinabuhi. Tungod sa kabalaka sa akong mama ni kalit siya og butho sa mua kay iya na lang mindadon sa Cebu. Gusto pud unta sa akong mama nga hasta si lola pakuyugon niya sa Cebu pero di mo biya si lola sa Leyte. Anira ko kay ganahan ko sa hangin din sa probinsya ug adto kog syudad. Si mamatay na nung ko dito. Matod pa sa akong lola, Papa Joe. Nagpabiling yun si lola sa Leyte samtang kaming tulo kami nagigsuon ni kuyog ni mama sa Cebu. Excited kayo mi nga nakabalik sa Cebu pero nabalaka pod sa mga sasamang higayon kay di naman magkamao nga mobisaya kay waray ang among masabtan ug waray pod ang among sinultian. Pero instinct ra gyud siguro nga masabtan na madugay ang usa ka dialect kay wa madugay nakita na kong mga higala nga kasagaran mga igagaw ra pud nako. Ug usa sa akong igagaw kay naa siya amigo nga si Juan. Unya na amigo pud nako hangtod nga nahimo na kong best friend si Juan. Unya si Juan kay napoy amigo nga si Ken. Unya si Ken mo'y akong first crush. Pareho mi nga nag-eskwela sa public school nga duol ra pud sa among gipuy-an. Nalipay kay ko dihang nahibaw-an nako nga na-crush pud kuno si Kendrick kanako pero nahibaw-an pud nako nga dili lang di ay ako ray crush ni Ken. Daghan day kayo. Daghan mi ug ako siyang giwala sa akong una-una. Unya niabot sa akong kinabuhi si Ben. Na-crush pud ko ni Ben and hoping na-crush pud siya nako. Apil na po si Ben sa mong circle of friends mo nga usa ka adlaw niadto nagduwa mi og truth or consequence. Kami mga barkada, truth or dare, kumbaga. Diyang ako ng turno nga mo-answer sa truth or dare, naka-answer ko og truth. Unya ang ilang pangutana nga kinsa kuno ang akong crush. Ila man kong giunhan nga si Ben kuno ang akong crush mo nga napugos kog angkon at tubangan ni Ben. Pero diyang si Ben na ang turno, truth pud ang iyang itubang. Ug ipangutana nga unsa kuno gusto niya sa usa ka babae. Ang tubag ni Ben kay pution nga taas og buhok. Nahugnog yun ko niya itong orasa, Papa Joe, kaya nag-expect ko nga i-describe ni Ben ang akong itsura pero wa, kay bubuok ko buhok baya. Unya, itumon ang akong panit. Grade 7 ko niya to and maybe nasubraan na siguro ang akong pagka-assuming mo nga naulawan na hinong ko kay niangkon ko nga akong crush si Ben. Crush na ako sa kalalaki pero ang lalaki wa mag-crush na ako. Gwapoon magod si Ben. Pero ako dili gwapa. Morena og pamanit, gamay pagyud kayo kog ilong. Di pagyud ko kamaw manamit kay murag yagit jud kay ko tanahon. So kaniadto, tagsa na lami magkita kay na busy naman si Ben. Kay niapil naman siya og Boy Scout. Mahirap pod kay nailang ko kumutagad siya. Humaniadto niangkon ko nga na-crush ko niya. Unya siya wa na-crush na ako. Hangtod nga niabot ang Valentine's Day.
Diadto ko sa balay ni Ben pero pag-abot na ko sa ilaha, iyang mama ang ningon nga wa si Ben kay niapil ko ng camping. Nagul ko kay nagdala unta kong Valentine's gift. Pang-friendly lang good nga gift nga to niya pero wala siya. Ako lang gichitan si Ben, yung akong giingnan nga, "Win ka uli. Nata ko ihatag nimo nga Valentine's gift." Ni-reply po siya nga, "Unsay mong gift nako?" Reply pa niya, kuan lang good, simple ra kayo nga teddy bear nga color yellow nga ang suot kay Hawaiian nga polo, unya napoy chocolate." Reply ko pa, "Mao ba? Ibili na kay mama oy." Matod pa ni Ben. Murag war siya mag-excite. Kung kay bawo pa lang unta ko nga ingato kung unsay akong gibuhat para makatigom kong kwarta para ipalit atong nga gift niya. Pero may tagwa na lang kay wala ra may value niya. Ganahan unta ko siya nga mismo ang makadawat pero ang iyang mama naman hinuon. Dila ba yung pila ka adlaw ako nabalitaan nga nauli na si Ben. Diadto dayon ko sa internetan para chatan si Ben. Nadawat ni mong gift, chat pa nako niya unya ni-reply po siya nga nadawat ko niya og nagpasalamat siya nako. So kaniadto nibalik ang among may tinagdan nga murag dili awkward sa usag-usa. Nalipay ko kay although wa siya gisulti about naman duha pero at least makita ko niya nga or makauban pod nako siya pirmi. Pero niabot ang pandemic nga nag-lockdown. Daghan na kay bawal. Bawal mo gawas, labi na og dili ka frontliner. One ay face-to-face classes. Napriso na gid mi sa balay og tungod niadto mas nisamot akong gusto kang Ben. Gimingaw na kay ko niya. Gusto ko makita siyang naong mo nga ang akong buhaton mag-stalk ko niya sa Facebook. May na lang kay nako yung cellphone niadto og maka-load ko og maka-internet dayon ko. Wa ko makasabot sa akong kagalingon Papa Joe nga nang sobra kaayo ang gibating kamingaw ngadto kang Ben. Niabot gud sa point nga maghila ko sa sud sa kwarto. Tungod sa kamingaw, nako niya. Nako ang amiga nga si Clarice nga nakaibaw sa akong feelings nga kang Ben. Naghimo siya og group chat og giad niya nga akong crush. Giad po niya si Ben. Nawaw ko sa gibuhat ni Clarice. Pero nalipay lang po ko kay tungod sa gibuhat nga group chat nagka-communicate ni balik ni Ben. Mag-chat-chat ning upat o niya mag-video call po ni. Wala po ito nagdugay ang akong kalipay kay abot ba nga ni kalitraman o pang-leave ang mga tao sa mong GC hangtod ako na lang ang habilin. May nalang gani kay medyo nilugluag na ang lockdown kay pwede naman makagawas basta mag-facial mask lang. Isuroy na yun ko kay gimingaw na kay ko sa gawas. Pero wa na ko ni adto sa ilahan ni Ben kay mauwaw na ko. Nakita kong laing nga suod nga barkada nga si Marie. Adto ko sila magsuruyan. Unya, nakilapod nako ang iyang papa, mao nga sud gawas nako sa ilaha. Usa ka adlaw niadto samtang nisuroy ko sa ilang Marie dito mi sa iyang kwarto nagstrestorya. Pero nisud iyang papa unya gisugo niya si Marie nga magluto daw sa kusina. Pagtindog ni Marie, nisunod pod ko kay mukuyo ko niya sa kusina. Pero giingnan ko siyang papa nga pabilin lang kuno ko kay na siya ipangutanan nako. Unsa may ipangutanan nimo kuya? Kuan, kamo hilot kay skitas kong tiil tubag pa niya. Kamaman gamay. Ang akong tanaw niya mura ra pud og akong amahan kay paryente ra man kuno sila sa akong papa. Wa na si Marie niadtong panahon na. Naghilot ko sa kamot pod siyang papa. Sa nagasiyong masahe sa iyang walang kamot, nakalitan na lang ko kay gamit sa iyang tuong kamot, iyang gihikap ang akong paa. Nagsuot magugong mubo nga short niya to. Niya iya yung giphuwap da ang kumot-kumot sa kong legs. Nakuyawan ko na paatras ko, pero gigunitan ko niya. Sa kong bukto, di na ko makalihok kay kusgan man kay siya. Hadlok ka? Pangutana pa niya na ako. Hadlok mo lang. Tungod sa akong kahadlok, nilugnot ko pero di ko kapiog siyang kusog. Naningkamot ko nga makabuhi, nga to niya dungan sa pagingon nga, ayaw kuya. May na lang kay pagsunod ako bitad sa akong bukto nakabuhi ko unya nakadagan ko paingon sa gawas. Diyan nakagawas na ko nakita na ko si Marie nga nag-cellphone. "Oh love, nganong gahangos man ka?" Pangutana pa ni Marie.
Kailak ko na kay ko pero di ko makatubag siyang pangutana kay nisunod ang iyang papa unya ni sinya siya baba nga di ko pasabaon. Nanahi ko kamari nga mupauli na. Samtang naglakaw ko padung sa amoa, di ako gibati og tumang kahadlok nga murag gakurug ang akong tuhod. Wa na gani ko makabantay nga naabot na dayon ko sa amoa. Nidali ko sud sa kong kwarto unya natulala dayon ko og nakahilak. Murag na trauma gyud ko sa ako ang kasinatian, Papa Joe. Pila ka adlaw nga nagstay ko sa balay. Wa na ko'y gana mulaag kay kung muchat si Marinako, akong replyan nga di na ko pasuruyon sa akong mama. Paglabay sa pila ka adlaw nga nagpriso ko sa balay, nigawas na ko pero wa na ko nibalik nga tuy laha kang Mari. Pero tungod kay naarami sa ka community, di malikayan nga magkatagbo rami. Mutagad ko niya pero di nagyud sama sa una nga close kay mi. Labi na og usahay makit-an pud nako ang iyang papa. Mahadlok dayon ko, makita siyang papa o mudayon ko og palayo. Kung magunahon na ako sa akong experience sa amahan sa akong amiga, makaingon ko nga, di gyud angay mo kumpiyansa labi na og dalaga ka. Unya anak ka magpirmi sa balay sa imong friends. Kay daghan kay mga lalaki nga mga manyakis. Ayaw gud ninyo pasagdi inyo mga anak, labi na mga babae. Ayaw ninyo isalig bisan pa og kaila pa or paryente. Balik sa akong istorya, Papa Joe, tungod kay wala ko musuroy sila hang Mari, nagkasuod mig balik sa akong amiga nga si Aika. Si Aika mo'y silingan ni Ben nga akong crush kaniadto. Makita ko usahay si Ben kanang mugawa sila balay pero kadyot ra. Unya igor ako sa tan-aw kay mobalik dayon og sud. Di gyud lagan nga pagkalalaki si Ben. Hangtod nga niabot na po ang bagyong Odette. Grabe ang kahadlok kay na-trauma ra ko sa akong experience sa bagyong Yolanda. Niya tong bata pa ko sa Leyte. May na lang kay war na unsa nga mobalay. Pero mo lagi walay kuryente. Bisan nagway kuryente, wag yapon mapugni ang akong pagkalaagan. Magsuroy ko pirmi dito ilang Aika, kay lagi akong tuyo nga makita lang kang Ben, bisan og gamay lang. Bisan iyang likod nga ako makitaan, happy na kay ko. Usa ka adlaw niya ni gawa si Ben sa balay ug wa na ko mag-usik sa gayon, ako mismo ni duol niya ug ako siyang gipakigstoryahan. At first murag di siya motubay nako. Naglibog ko ngano. Murag wa man ninuon mi pinagsamahan nga friends mo nang mi kaayo sa group chat during pandemic. Pero walay gahi nga bato sa kanunay nga pagtu sa tubig. Nadugay na kong standby silang Aika nga halos wa nay uliay, ako nang masakpan pirmi si Ben. Istoryahan dayon nako hangtod nga nibalik ang among closeness. Moadto na siya silang Aika unya magduwa dayon mi og truth or dare. One time si Ben ang nagtungan o gipangutana siya ni Aika kay gipapili man siya truth or dare. Ganahan kang love or dili. Wa din makatingog si Ben. Pero gisigian og kulit ni Aika nga kinahanglan gyud siya nga motubag. After pila ka minutes namang pinagpaabot sa iyang tubag, finally nakatingog gyud siya. Yes. Yes, Papa Joe. Gikulbaan ko sa iyang tubag. Yes nga unsa. Yes ganahan. Yes nga dili. Pangutana pa ni Aika nga niya. Ug sa katapusan ingon siya nga yes nga ganahan. Murag yulbulbo kasing-kasing sa kalipay pero walang ko magpasabot. Nahilom lami nga murag awkward na kayo nga mong moment niya itong higayuna. May na lang kay gitawag si Ben sa iyang papa kay papulion na siya kay mangaon na sila. Paglakaw ni Ben, giagda po daming pangaon sa lola ni Aika o niya paghuman ng kaon nanggawas mi sa balay kay purting inita kay blackout man. Dugay kay nibalik ang kuryente tungod sa bagyong Odette. Nagkuyog mintulo si Aika ug ang lola ni Aika padung gawas diyang natagbuan namo ang amahan ni Ben. Nangutana ang amahan ni Ben namong duha ni Aika. Nagunsa mo si Ben sa inyo nga pag-uli nga gilantan man to. Gilantan ko si Ben. Wa naman mi gibuhat ko yan. Nagduwa naman mi og truth or dare. Tubag pa ni Aika. Pagtalikod sa papa ni Ben, nihonghong si Aika nako. Gilantan si Ben. Human siya ni Angkon nga crush po siya. Crush po kaniya. Dayon ikatawa pero ako grabe akong kakilig. Feeling nako nga murag nagluto-lutaw sa panganon. Nilabay pila ka adlaw, mas nagkasuod pa mig samot ni Ben. Buwan ka to si February o finally pila ka
buwan ni balik na ang kuryente. Ato sa pagbalik sa power, maupod ang papanguyab ni Ben diri nako. Gipanguyaban ko ni Ben og tungod kay dugay na kong ganahan niya mo to nga ang adlaw nga dugay na kaysad nako nga giampo. Nga mahitabo. Gisugot din ako si Ben. Nakailan ako sa pamilya o niya anak kanindot kay buto sila sa among relasyon. Bali, legal mi siyang side. Pero sa akong side, illegal. Kaya lagi bawal pa ko maguyab-uyab, kaya lagi nag-eskwela pa man ko. Okay ra among relasyon ni Ben. Nakasuway na gid mi ang hug and kiss pero diha na gid kutob. One day, nisulti si Ben nako nga ang iyang tibok pamilya mo bakasyon sa Bohol. Tuod man, nangadto sila Bohol, apil si Ben. Na timing na ba nga naguba ang akong cellphone mo nga di ko makachat niya. Pero manghuam ko sa akong ate o niya mo chat kang Ben. Pero walay reply. Kaya nahuam na ako sa phone sa akong ate, nag-hope ko nga na offline messages. Nga madawat na ako gikan kang Ben. Pero wala. Nabalakan ako, nganong di siya mo reply kanako. Matod ko pa, natusad kang Aika. Basta nagwa siya phone, di ba mag-share naman siya siyang brother? Alam pag nakunaog na utan love, uy. Grabe naman sabno, kung nakayuyab o niya gimingaw ka kay nagkalagyo mo, di ba mangita dyan kang pamaagi nga makontak ni mo siya? Siya naman po di siya kahuwa mong phone. Muna yung nasa kong nauna, Papa Joe. Basta nung nakauyab na siya glain nga babae sa Bohol. Or maybe, di good ko, niya love. One day, nakadawat kong chat gikan ni Ben. Sorry love, why signal dito sa Bohol? Nisabot na po ko, niyon nga okay lang. Enjoy lang diya sa mong bakasyon. Pero grabe na po ang ako ang pero grabe na po nga pag-enjoy nga sukad adto. Sige na ko kakita niya mag-online pero di gud siya mo reply sa akong mga offline messages. Okay man ang tawag bisang mo reply siya, hi, hello, pero wa gid Papa Joe. Pila ka adlaw nga wa gyud siya padala og bisan og usa ka mensahe nako mo nga ako na siyang giingnan nga dili naman lang ba siya mangumusta nako. Love, ako lang solito ng time nako diha. Diri nga makauban nako nga ako igagaw. Nag-enjoy man gud sila kauban nako nga magmotor-motor. Wa gyud ko makapugong sa gibati. Uyab man kahami pero nganong di man gyud siya ka voice out sa kung gusto nga isulti niya. Ben, nakasabot ko nga gisulti nimo ang inyo o gisulit nimo inyong time para magbanding mo diha. Pero isip imong uyab, siya ron naman sa doog di ka makahatag man lang bisan pila ka minutes para lang nga magka-chat ta. Makita na biya ti ka nga pirmi ka naka-online. Og ni-reply si Ben nako. Wa na ko mo chat nimo kay wa sa ko'y cellphone. Tubag pa niya Papa Joe. Ug kung wa kay cellphone, naningkamot na ta ka manguhuam para makasend kag update. Bisan og di dahil nimo mabasa. Anyways, bisan pag di po nako mabasa dayon na ng adlaw, pero at least ba, nakay reply, mabasahan na gyapon nako. Simple naman ang ipangayo nimo Ben. Wala siya response. Na-shock siguro siya nga murag nasuko nako. Mo'y first time nga ni-demand ko niya og time. Dili man tumawa ang unang higayon nga kalit ko niyang gi-ghosting Papa Joe. Daghan siyang mga rason nga kuno wa siya cellphone, walay net, o nakishare siyang phone siyang brother. Pero di ba matud pa sa panultihon kung may gusto, may paraan, kung ayaw, maraming dahilan. Dili ko bugo nga makasabot nga usahay nakita na ko si Ben og less interest dili ka nako. Pero ni padayon gyapon ko kay love kayo nako siya. Pero neto nga gayon na gusto na ko siya nga testingan. Ako siyang giingnan nga magbuwag na lang siguro ta Ben. Focus na lang diha. Enjoy sa imong vacation. Testing na ganito Papa Joe, nag-expect ko nga di siya musugot and then somehow mga siya sorry pero ang iyang reply, sige, kung mao na imong gusto, nag-type na sad ko kaya kung tubagon na ta siya. Ako ingnon nga joke naman unta to nga pagigbuwag nimo. Pero di na ko makasend og message niya. Gi-block day ko ni Ben Papa Joe. Nagila kong taman samtang naghigda katapad na ako akong ate og natagbaw og pugong nga wise sound nga mogawa sa akong hilak kay mauwaw ko sa ako ang ate. Kung may bawaan niya nga naghilak ko. Grabe ang akong ka-down sa among panagbuwag ni Ben hangtod nga nilabay pila ka adlaw wa gyapon mawa sa kunhuna si Ben.
Ang akong gibuhat, naghimo kog dami account sa Facebook para mag-stalk kang Ben. Kaya lagi, iyahama kong gi-block. Dito na ko ni Bawi nga namatay di ay ang iyang lolo. Kunya, naragihaya silang balay kay nabalik naman dahil sila gikan sa bakasyon. Nagdali ko og ilis para atuon si Ben, para i-condolence man lang siya. Tuod man, pag-abot na ko sila ha, wako kapadayon tupakita na ko kang Ben, nga naglingkod silang balay samtang nagatubang sa lungon sa iyang lolo, nga gihaya. Wala ko ikaya nga magpabaga sa naong og wala nami. Iyan ang gani kong gi-block, unya mo tunga kong kalit, siya nga tubangan samtang nagbangutan si Ben. Nagtago ra ko, nga nagtanaw sa layo kang Ben. Unya diyang wala ko kagwanta, nilakaw ko og nipauli sa among balay. Nagtukong after pila kadlaw, makalimtan na nako si Ben, pero pila na kabuwan, so kami nakabuwag, siya ra maghihapon ang naa sa kong nahuna pirmi. Unya, sa kadlaw niya to, nisamot ang akong sakit nga akong gibati diyang sa tanto na akong pag-stalk ni Ben, nakita ko sa iyang post, usa ka babae nga maoy, bag-on niya nga uyab. Kadugay naman ang tanong nga nagbuwag, pero nga nung makahilak mangyapon ko. Ka-unfair sa gugma. Ako nga naglisod o recover sud sa pila ka buwan nga nilabay, pero si Ben nakakita dayon og lain. Nakapangutana ko sa akong kagulingon kung unsay akong buhaton para maka-move on ko. Bumutubag po ang pika-side sa akong brain nga kuno nga ang imong pag-stalk ni Ben. Unya, ang laing side po sa akong brain, mingon nga, panguyab og lain para makalimot. Sobrang tuig pero wag yapon ko maka-move on, Papa Joe. Na mga lalaki nga manguyab na ako, ni-try kong sugot pero maski usa pero di magyapon effective. Si Ben ra gyapon ang sud sa akong kasing-kasing og kalag. Para sa mga nagtanaw karon, unsa kaha ang klase sa gugma kang ang akong gugma kang Ben? Mao ba ni siya gitawag og agape love or agape love? It's more on agape. Matod pa sa Google nga ang agape love is selfless, unconditional, and sacrificial love that desires the best for others without expecting anything in return. So maybe di siya agape love, Papa Joe, kay sa akong case, nag-love ko kang Ben in my manner nga nag-expect pa ko nga magkabalik mi. Sa pagkakaroon, ni-focus ko sa akong pag-eskwela pero di malikayan nga makauna-una ko kang Ben. Siya ra gyud gihapon hangtod karon. Nagsuwat ko sa akong istorya para ma-share ang akong talagsaong feelings sa usa ka tawo. At the same time, nag-auhag sa mga parents nga bantayan nila mga anak, ilabi na mga babae para di mahisama sa akong experience, samahan sa akong amiga nga deriyot ko nga ma-rape. Kuyaw na kayong panahon karon, di na masaligan, bisan pa og kaila o paryente. Di nila lang kuto, Papa Joe, dengan salamat sa pagbasa sa akong istorya and God bless. Imo magtatampo, love. Mayong adlaw mo, love, o sa tanan natong mga kaigsunan nga nagtanaw karon sa tuang YouTube channel. Again, daghang salamat sa pagtabang ninyo nga maabot tag 100K subscribers. Thank you so much. After so long, niabot na gyud. Anyways, love, ang imuha daw, ang akong makita sa imuhang pagbati nga kang Ben, it's not about sacrificial or being kanang selfless or not expecting something in return. Maski siguro sa mga nagtanaw karon, ang imuhang gibati is more on obsession, and that is not good. Okay? That would lead you to something nga makabuhat og bati sa imong kinabuhi kung dili na nimo makontrol. Okay? It's a psychological problem ingana. You're so obsessed sa katao. Katulang pag-stalk nimo daan, you know, kanang yung gitawag nga agape love. Wala nga na niya, no? Greek words, God of love. Huwag mo siya ma-expect something in return. Puro ba ka o goddess man siya, so di man siya pwede nga sanduro to o sa pa niya. Iya lang gihatag iyang gugma. Malipay na siya nga nakahatag og gugma sa katao. So, kanay mo ha, lahi, kontrolon yun na nimo. Okay? You should seek for kanang gitawag o kanang
intervention sa mga professionals. Ingana. Kaya basin og doon na siya drive nimo or makabuhat kag bati nga ikadaot lang nimo puhon. Okay, obsession gina siya ingana. And again, in order nga makalimot ka na, always remember nga wa man ka maghisgot sa imong papa sa imong story lately, no? Pero sa tanan ako mag imong mama mo ay naninguha siguro para ninyo. So, remember nga wa man siguro mo pa-eskwelaha sa inyong mga ginikanan para patubuon ang inyong kasing-kasing nga mahigugma og sayo. Gipaskwela mo, gisakripisyo ang mga kalipay sa inyong mga ginikanan para ninyo, para sa inyong kaugmaon. And then, ma-learn na sa ninyo once nga mahimo na sa mga ginikanan nga to sa inyong mga anak. Kung malipay ba ka nga ang sud sa utok sa mga anak o kasing-kasing puros na lang gugma-gugma. Okay, so wala na magunahon na sa future. So, that's one way nga pwede nimong gamiton nga motivation nimo nga makalimot ka kang Ben. Tanaw nimo ang kahimtang karon, tanaw nimo ang sakripisyo sa imong mga ginikanan, tanaw nimo ang epekto kung magminyo ka o sayo karon or maguyab-uyab ka kay kana ikaw pa mingon ka nga delikado ang ubang mga lalaki ana o sa pagkailan nimo. Who knows matimingan ka og lalaki. Who knows nga sa pagkakaroon nga muriak na si Ben nimo og pahimusdan lang ka. Total ikaw bitaw mo sige og kanang sunod-sunod, ikaw bitay mamugos and then afterwards biyaan lang ka. So lahi na sa nga problema na. So I hope sa tanaw na ko bata-bata pa man ka how to move on is to accept and embrace reality. And then the reality right now is to augment, meaning to say umintuha ang imuhang kinabuhi para sa imuhang future. Kaya di naman na tumatag na. Nga imuhang mapares, dili sad ang imuhang gi-expect mo makahatag nimo gara haya haruhay pero makahatag nimo tinud-anay nga gugma. Okay, so daghang salamat sa inyong pagtanaw. Kini usab inyong ubos nga lagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May may iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O di
nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.